ni Kristo. Ang pagbasa gikan sa basahon sa kaalam ni Solomon nga atong nadungog karon, familiar alang kanato kay mao kini ang ginabasa panahon sa adunay wake mass ug duna say paglubong nga nagsulti kanato nga ang Dios mao gayod ang manganak kini og paglaom alang sa kinabuhi nga walay katapusan. Sumo ka na makaigsuonan nga kining pagbasa magpahinomdom kanato sa atong maigsuon nga nangamatay nga sila ato usab iampo nga sila makadayon dito sa gingharian sa langit. Ug usab sa atong kaugalingon nga maandam kita no sa atong kaugalingon karon nga makaandam kita pagharong nga ng kamatayon kay wala man ta kahibalo kanus asa ug unsa nga pamaagi ug kahibalo gud kita nga mamatay kita pero wala lang ta kabalo. Mao nga ato kini nga pangandaman kay mamatay ta ka isa ra ba? Kay pwede pa mamatay ka duha ka tulo pero tinggas duha. Ug mahay mo pod nga makurika nato katong una natong sayop nga namatay ta kas-a. Sumo ka na makaigsunan, it is a challenge for us nga kining atong kinabuhi karon matud pa sa atong pagbasa ato kining tarungon. Nganuman kay kitang tanan mga sulugoon lamang sa Dios ug isip sa mga sulugoon we are expected to do what is to be done. No? Kinahanglan nga atong buhaton unsa nga ang gipabuhat sa Dios alang kanato. Kay kining pagbuhat nato sa ngayan atong buhaton is a sign of humility. Nga kita mga anak, kita mga sulugoon, kita mga binuhat sa Dios ug siya lang ang atong agalon. Ug ang atong pagminatarong gali dili na makaingon nga garantiya nga maghatag kanato og ganti. Kay ang Dios sungod siyang gugma kanato naghatag bisag unsa alang kanato sa baba niya nang adlaw nga mosidlak matag buntag. Matarong o dili matarong maka-avail man na ng mga adlaw. Magpainit ta diha, mainitan ta o mag-enjoy ta sa kainit sa adlaw. Kanang grasya sa Ginoo nga unana ba. Nagihatag kini niya alang kanato bisan pag magbinuotan ta o dili magbinuotan ana ang kaayo ug gugma sa Dios gihatag nato niya kanatong tanan. Sumo ka na makaigsunan nga isip siguro sa atong kabahin maguna-una ta nga kita mga sulugoon lamang sa Dios ug kinahanglan nga ngayang pagbuot mo'y atong sundon dinis kalibutan aron nato gipangandoy usab nga kinabuhi sa maabot ato sa matagamtam, mahimo na ito nga madawat tungod kay isip mga sulugoon, gabuhat kita sa atong mga katungdanan. Palihog manindog. Magampo kita sa Dios amahan nga nagpakaon sa hustong panahon sa iyang mga sulugoon, sa matag pangamoy kita mingon, magalagad kami kanimo Ginoo. Magalagad kami kanimo Ginoo, nga magmalig-un unta si Papa Francisco, sayang katungdanan isip vikaryo ni Kristo, magampo kita sa Ginoo. Magalagad kami kanimo Ginoo. Nga ang mga natungdanan sa gobyerno, makaamgo unta sa tinuod nga kahulugan sa serbisyo publiko nga ilang gipanumpaan, magampo kita sa Ginoo. Magalagad kami kanimo Ginoo. Nga dili unta kita mawad-an sa kasibot ug kadasig sa pagbuhat sa atong tagsa-tagsa ka responsibilidad ug katungdanan sa pamilya ug katilingban, magampo kita sa Ginoo. Magalagad kami kanimo Ginoo. Nga atong mga minahal nga nangamatay, makaplagan untang takos makigsalo sa Dios didto sa iyang gingharian, magampo kita sa Ginoo. Magampo kami kanimo Ginoo. Ginoo daghang salamat sa imong kaayo gugma lang kanamong tanan ug nga isip imong mga sulugoon makahimo ta kami sa among mga katungdanan ug datas kinabuhi nga walay katapusan ang mga nangamatay ug ang kalinaw sa tibuok kalibutan ihatag kanamo kay kini ni kahatag kini og kaguol o kasakit sa mga tawo labi na katong nga nabiktima dito sa gira. Magampo kita sa Ginoo.